Usa ka fetus nga nakaputos og panapton ang na-recover sa landfill sa General Santos City. Ang detalye sa report ni Jess Tony Humamil. Nakurat na lang kining trabahante sa sanitary landfill sa General Santos City nga si alias Brian. Diyang nakita kining fetus sumano sa usan niyang gihabwa ang mga basurang nakolekta gikan sa usa ka garbage truck pasado alas 2 sa hapon niadtong Sabado. Nakaputos pa kini og underwear sa babae. Pagtanaw na mo, abi na mo anak sa iro ba kay medyo gamay-gamay pa man. Pero pagtanaw jud namo nay tilog nay kamot, mao to yung bata jud ni ba. Isulod sa usa sir. Panty jud to sa nanay o kaning nasay cycling tapos gibalot siya sa puti, sa pulang t-shirt. Duda ni alias Brian gikan sa Barangay Heights ang maong mga basura kung asa naapil og kasagol ang maong fetus. Gitanaw na mong mga basura kay siyempre pag muda man gud mang truck dira, tanaw na mong basura pag naay mga mixed waste. So mao to among nakita. Katong truck ang expect na ko ato Heights. So katong basura gikan to sa Heights. Gilayon niya kining gireport sa otoridad. Wala pa masuta kung lalaki o babae ang maong fetus. Gilayon sab kining gidala sa punerarya. Padayon ang investigasyon sa kapulisan kalabot sa insidente. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.